May buntag no, mag-andam tag lamas kay atong adubohon ning manok no. Mga kaigsunan nato ang mag-adobo ta karon og pamahaw nga manok kay mao ni inyong higala Dudong Boyser, mao ni tigluto no. Ako'y tigluto kay nga akong misis nagsimba pa siya no. So adlaw Domingo ako gyud ning buhat kada buntag nga magluto kog pamahaw para inag man og simba sa akong misis. Sa TV raman siya nagasimba mga kaigsunan nato. So ito ning panitan ning Bombay kay atong isagol ni sa ato ang adobo nga manok atong lutoon karon mga kaigsunan nato. Okay. Mani maghikay sa ta, maghiwa sa taglamas para sa atong hinuong adobong manok. Mani mga igso na to atong ibutang dire. Lamas iandam na to daan. Nya maghiwa tag luya. O kamatis atong luto ni. Kitaan mo nako mga kaigsunan nato nga mag-adobo ko karon og manok nga akong sagulan og gatas, kanang gatas nga powder no. Kay ganahan ako misis anang gatas nga powder kung maoy akong lutoon. Mao nay akong patamis o kanang gipalapot nako, dili harina akong gamiton kundi kanang gatas nga pulbos, kanang gipak nga gatas. Okay, so mani hikay ta og Bombay og kaning luya. Mani mga kaigsunan nato kada kugi kusinero karon kita nga mga senior citizen na dili lang pasagdahan nato atong misis nga maoy magluto. Atong tabangan kay mao ni kalipay sa atong asawa nga usahay mo gunit tag kusina no. Mo gini akong kinaiya mga kaigsunan nato nga mo kuan jud ko mo gunit kog abuhan o kanang giingon nga usahay mahimutang kusinero. Ang dili lang ipabuhat sa akong misis nako kanang paglaba no. So pagluto ako'y magluto. Ang atong buhaton karon mga kaigsunan nato luto nga adobong manok pinauga nga gisagulan, gipalaputan nato og gatas nga pulbos. Powder nga gatas. So mo ni mga kaigsunan nato atong og kaning manok no. Mao ni ang manok atong ikuan niya. Ang buhaton nato ani dili ta mag kuan ato ni siyang sagulon daan no. Isagol nato ni siya daan niya dayon atong butangan og kana gisagol nako daan ha. Niya butangan nato og gamayng tuyo